Straight to the Na ito hatagag pagtagad ni kay kanang na ang gawas makasama karon nga si Senador Alan Peter Cayetano og Senador Ping Lacson medyo nagkainitay mga sukindig paminaw o niya binayluay sila karon og mga kanang naang mga hait nga mga pulong. Mga hait nga mga pulong dunay mga aligasyon mga sukindig paminaw kabahin ni ining ni ang ilahang mga kanabang kabtangan, no? Kabtangan nya Ghost Project. Mura naman hinuon og didto mga sukindig paminaw na puntarya ang murag nawagtang ng investigasyon sa flood control kay tuan na mga sukindig paminaw nakatutok sila dito sa SEA Games sa gipabuto ni matibag mga sukindig paminaw nga doon naman kuno siya mga informants dito sa kaning sa SEA Games nga doon na kuno yung mga anomalya nga nakita sa SEA Games ni adton 2019 on niya ang chairman sa committee on organizing mga sukindig paminaw on organizing committee mao Senador Alan Peter Cayetano. Sumud video way lain nga puntarya ang pag-imbestigar sa SEA Games ang puntarya nila si Senador Alan Peter Cayetano gyud. Kay to naman si Senador Rodante Marcolita to ilan na napapriso. Senador Jinggoy Estrada na priso na. Senador Bato wa na nagtago-tago na. Unya kinsa may sunod sa minority? Senador Alan Peter Cayetano. Posible nga si Senador Alan Peter Cayetano ang mosunod mga sukindig paminaw tungod kay ang NBI ningon namang NBI nga di ana kanan di ana gyud mi nakita nga kwan dako kayo ning kasuhar ba gyud. Mo na nga mas ilahang gitutukan posible baka nga ilahang tutukan ning ni ang SEA Games karon. Ang isyu mga sukindig paminaw sa kaning ni ang sa SEA Games posible ba ning mao ni ilahang tan-awon karon kay sa ilaha kunong pag-imbestigar sa Blue Ribbon Committee. Posible nga mubalik ang Blue Ribbon Committee o ni ang ilang ipatawag ang magsuon na Cayetano. So muna nga pero si Senador kuan kanang na ang Senador Alan Peter Cayetano karong panahon na ilang iduot gyud o niya suko lagi kayo kaning mga uban nga mga senador nga membro sa majority bloc kay magsigil lagi live diha sa iyang Facebook o niya dunay mga ipangsulti mga sukindig paminaw nga medyo kuan nila ba makaipit sa ilaha. So muna nga ilasang balusan Senador Alan Peter Cayetano. Pero muna nga pananglitan og ilang imbestigaran kanang naang og duna manggali anomalya sa SEA Games 2019 nga diin mga sukindig paminaw grabe ka proud ang Pilipinas ang Pilipino panahon ni anang SEA Games 2019 tungod kay bungga kayo to ingrande kayo nakasayaw ang atong presidente Duterte mga sukindig paminaw atol sa SEA Games katong sa opening. Karon taon dato ipakita na karon taon pero pananglitan og ilang imbestigaran ang SEA Games. Okay, why problema kung ilang imbestigaran kay base de tinuod og dunay kanang nang anomalya gyud. Unya kwarta gunas katawhan so angay mataro nga makahibalo ang katawhan giunsa pagasto mga sukindig paminaw ang kwartas gobyerno. Apan karong sa flood control nga maoy gipangita sa mga tawo og mo'y pinakadako nga nahatagag pundo mga sukindig paminaw. Ang nagmataro nga ilas ang tukion. Ang SEA Games 2019 og ilang balikon pag-ugkat kanang naang maong project or kanang naang maong budget ni ana. Why problema? Mas maayo nga imbestigaran po na pero ang kaning sa flood control unta dili sila maluya. Unta dili sila magpakabungol. Magpakabuta bungol sa panawagan sa katawhan nga asa namang flood control. Asa naman ang Ghost Project? Nga adunay purtin daghana nga Ghost Project. Nya hantod karon pila ra man kabuk na priso. Ang kasagaran nga mga napriso mga senador
Unya, mo ni mga napriso, so muna nga, mag-usa ka tuig na lang. Unya, nagkontrahay sila sa Lacson karon. Si Senador Ping Lacson, kung wa ko masayop, doon na sa privilege speech dito sa plenary, sa wala pa magsugod ang investigasyon sa flood control, pagsulti na ni Presidente Marcos nga ingon anay kadako ang budget, nga 500 billion kapin na punta mga sukindig paminaw sa mga top 15 na mga contractors. Nisunod dayon pagpagawa sa privilege speech si Lacson nga dunay sa 67 ka mga congressman. Sa 67 ka mga congressman nga kuno mga kontraktor. So muna nga, asa mang uban? Asa mang uban, wa man? Mga taga DPWH, pila ra man kabuk na priso. Mga kontraktor, pila ra po kabuk na priso. Ang katong mga kontraktor nga, naghatag mga sukindig paminaw nila donasyon sa kampanya, wa naman balika og patawa. So mag-usa ka tuig na karong bulana makasama o niya ang pizza lay mo nagligas. So karong 27 adlaw kana nga Lunes sumad karon mga sukindig paminaw. Ato na sab nga madunggan og balik si Presidente Marcos sa iyahang State of the Nation address konsuna. Unsa na pug kahay iyaha mga sukindig paminaw nga unsa na pug ka iyahang pasiatab kaha. Kay kaning niyang State of the Nation address mauman na ang imong pag-report. Imuhang pag-report sa mga katawhang Pilipino unsay nahimo sa gobyerno sa imong administrasyon sulod sa usa ka tuig, unsay mga accomplishment, unsay mga angay pambuhaton sa gobyerno. Unya karon og moingon ka nga nabuhat na to ang pagpapriso, nabuhat na nato ang pagpapriso sa mga kanang naang sa mga flood control. Man ka ang gigukod ang katurang kontras politika. Ang gigukod ang kontra na nila. Apan ang kadtong mga kontraktor, ang kadtong mga congressman nga nihapa nila labi na nga palitag mo pirma ka sa impeachment, wa investigasyon. Tanawa ha. Ato ko nang paminawag balik katong mga nakakuha naman tani pero atong paminawag balik si Presidente Marcos be katong iyahang kanang naang statement nga mahiya naman kayo. Ato naman to sa suna nya karon suna naman sad niya inig kasunod semana. Beto ko nung paminawon sad mga sukindi be kana kasamang names ha. Ato ko nung paminawon sad. Nag-inspeksyon ako sa naging epekto ng habagat ng bagyong Krising, Dante at Emong. Kitang-kita ko na maraming proyekto para sa flood control ay palpak at gumuho. At yung iba, guni-guni lang. Huwag na po tayo magkunwari. Alam naman ng buong madla na nagkakaraket sa mga proyekto. Mga kickback, mga initiative, errata, SOP, for the boys. Kaya sa mga nakikipagsabuatan upang kunin ang kinabukasan ng ating mga mamamayan, mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Barog pang ubang mga congressman. Mahiya naman kayo sa mga kabahayan nating naanod o nalubog sa mga pagbaha. Mahiya naman kayo, lalo sa mga anak natin na magmamana sa mga utang na ginawa ninyo nang binulsan nyo lang ang pera. Barog ka ng mga kwan. Ang mga kontraktor, ang mga kontraktor. Tata. Nag-inspeksyon ako Tanawa, ganit sa sa naging epekto. tanawa.
So kanang naa nga statement niya, dili ka na mapapas sa alimpatakan sa mga Pilipino nga nakadungog ug nakakita ni ining iyaha mga sukindig paminaw nga person sa iyaha nga statement. Dili na mapapas sa alimpatakan sa mga iyanong Pilipino. Nagtuo ang Pilipino nga kanang naa nga kanay mo insakto. Kay so nagagiina niya mahiya naman kayo o niya. Sa to pa nakahibalo siya nga kanang yang gikaatuba nga mga senador o mga congressman, apil tingali mga sukindig paminaw sa malit. Tanawa ha, ang katong uban nga mga congressman nga tingali katong uban nga mga congressman ni kuan man kanang wa man sila mo dungan og mga panindog kasamang kay. Ni unag tindog katong mga congressman tingali nakahibalo nga dunag yung mga ghost project, dunay mga kickbacks. Ang uban nga mga kanang senador o congressman pagtan-aw nilang nanindog na mga uban, tindog po sila bisan og sila mismo kontraktor sila. O niya ang ulahi mga sukindig paminaw ni Barog, ang ulahing ni Barog kadto si kana na ang House Speaker Martin Romualdez. Kay House Speaker pa mas Martin Romualdez sa panahon na. O kisa tong iyang kwan, ang sa Senate President si Jesus Cordero pa to, silang duha, ulahi sila, gasabot, patingal, sitang Barog butaan eh. Tanawa ha, be? Atong Osbon pagpaminaw, grabe ang, atong Osbon pagpaminaw, kani kung sinseros Presidente Marcos kung sincero siya nga iyang ipapreso, dili niya tapinan ka ng mga politikong kaalyado niya. Di niya tapinan. Nganong iyaman tapinan niya karon nakabantay ba mo, nakakita ba mo nga adunay mga congressman nga kaalyado niya nga napreso? Doon na ba'y mga senador nga incumbent nga mga senador nga kaalyado niyang napreso? Wa! Sumuna nga ang mga kasuko sa mga tao, ang pagsalig sa mga tao, mukunop, gyud mo bitaw na sa survey karon. Tanawa survey, dunay bag-o nga survey nga nigawas. 40 nagkaubos ang ilahang pagsalig ni Presidente Marcos. Unsaon mga ang ilang gikuan nga mahiya naman kayo nakaibalo mga tao. Nakaibalo ang mga tao nga di ay mga congressman, di ay mga dapit nga nangaguba ang flood control. Di na ay mga ghost project. Unya wa may resulta sa investigasyon. Tanawa gud may gani kay pagka-Hunyo mga sukindig paminaw nakakuha na lang gikan sa 15 negative 15 na negative 7 na lang si Presidente Marcos. Sa iyaha nga kanang naang tanawa pag 15 mga sukindig paminaw pag negative 15 atong Marso. Negative 15 atong Marso. Pagka June 7 nahimo makasama nga pagka June 2026 negative 7 si Vice President Sara Duterte nga maoy ilang gipasanginlan nga kurakot, gilustay ang kaba ng bayan. Gilustay ang pira ng bayan. Mao man hinuoy nagkasaka. Mao man hinuoy taas mga sukindig paminaw ang pagsalig sa mga tao nagkadaghan. Ang mga tao nga nisalig ni Vice President Sara Duterte. Unya maoy ilang gipasanginlan niya gilustay ang pira ng bayan. Grabe ka kurakot. So sa to pa kamuray nagtuod ana. Ano man ang gipasangil nila ni Vice President Sara Duterte 612 million nga confidential funds. Ka Presidente Marcos kada tuig dunay 4.5 billion. Naa ba investigasyon sa confidential funds si Presidente Marcos wa? Sa uban nga mga insa mo na mingon nga tao, kuan ning ilahara.
Pero kung gipatas og investigasyon makita tingali sa mga tao nga kanang naa nga dili pagpanggukod ning ilaha. Tanawa atong balikon gud og kwan atong balikon pagpaminaw ang katang iyaha nga portion ganiya atong balikon paminaw kasamang name sa si Presidente Marcos bebe. Atong balikon Nag-inspeksyon ako sa naging epekto ng habagat ng bagyong Krising, Dante at Emong. Kitang-kita ko na maraming proyekto para sa flood control ay palpak at gumuho. Kadit sa. Tanaw ha. So nag-inspeksyon siya. So doon na ba inspeksyon tong panahon na nag-chopper, sakay gisag chopper ato. So doon na mapag-inspeksyon niya, doon na mga palpak, doon na mga nangatumpag, nangadaot sa baha, doon na mga gumuho. Nipakpak ang mga audience dito sa kanang naang dito mga sukindig pa mga congressman, senador o kato mga nanambong mga cabinet secretaries pakpak niya. Ang uban sa di pakpak sa tong uban bisan og naigo pod ang uban nga mga congressman, uban nga mga senador. Kay kung ano po kayo, dili po ka mo pakpak kasamang ki halata man po kayo, di po ka maapil og pakpak, halata man po kayo nga tinuod yung nakadawat. Obey ka to padayon, tanawa ni pakpak sila ha. Okay. At yung iba, guni-guni lang. Huwag na po tayo magkunwari. Tanawa kana Alam naman ng buong madla. kadiyot sa kana tanawa ha. So ang uban mga guni-guni lang. Sa to pa mga imagination lang ang uban. Mga illusion lang. Doon na mga project pero imagination lang, mga guni-guni. Mga, kung ba, ka na mo nag-imagine ra ba kang na-project pero wa di ay. Ga-imagine lang ka pero wa di ay. Tatiaw mo na. So di atong panahon na, nakahibalo na si Presidente Marcos nga doon ay mga ghost project. Mga guni-guni lang. Mga nangapalpak. Ito ipadayon sa mga names, be. Na nagkakarakit sa mga proyekto. Nagkarakit pag yun. Pakpak. Mga kickback, mga initiative, errata, SOP, for the boys. For the boys. Kaya sa mga nakikipagsabwatan upang kunin ang pondo ng bayan at nakawin ang kinabukasan ng ating mga mamamayan, mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Tiyaw mo na. Pakpak. Mahiya naman kayo sa mga kabahayan nating naanod o nalubog sa mga pagbaha. Mahiya naman kayo, lalo sa mga anak natin na magmamana sa mga utang na ginawa ninyo nang binulsan nyo lang ang pera. Tanawa ra ha, tanawa. Tindog, dagang kinindog. Kadiyot sa kasamang names, kadiyot sa. Tanawa ha. Kato ibalik sa to gamay kanang sa dili pa sila makita si kaniyang Speaker Martin Romualdez og si Jesse Cordero. Kato sang mga kato sa audience niya dito ha. Tanawa ang uban nga mga ang uban ni barog ang uban, ni pakpak ang uban wa. Tingali kaning uban nga wa mo barog, di puta makaingon nga na kuan nakadawat ni kickback, di puta mo ingon. Namarog yun diha. Kadaghanan sa mga ni-attend mga sukindig paminaw dito sa Congress nga hawanan dito sa Congress. Kaya dito manigipahigay sa Congress. Ni barog. Ni barog sila dito, ni pakpak sila, ni abiba sila. Pag-ingon mahiya naman kayo. Barog po sila kay basi og di ka mo barog basi ikaw po'y mauwawan. Pero mo na nga tanawa ha. Pagbarog sa mga tao na ulahi og barog si kaniyang Speaker Martin Romualdez. So kaning diri dapita nga mahiya naman kayo mao nagipangita sa mga tao. Nakaibalos Presidente Marcos nga dunay mga kickbacks, dunay mga guni-guni, dunay mga ghost project.
Ha? Ang pangutana da gitininuod ba nag-imbestigar? Ha? Gitininuod ba or taphaw lang kaayo nga investigasyon mga sukindig paminaw? Komentarista na walang kinatatakutan.